Bombo Radio kay Gendy Oro alang sa tong Bombo Reports Mindanao Connection. Noon sa ilang dako nga pagsupak, ingon man usab ato nagpakabana nga mga sektor sa ilang dako nga pagsupak sa Enhanced Defense Cooperation Agreement diin ang dakbayan sa Cagayan de Oro mahimong EDCA site ang among Lumbia Air Base sa Barangay Lumbia o ang PVDEC Industrial Estate sa lungsod sa Tuguluan nga giplanuhan nga himuong naval base Bombo Radio Mindanao. So karong adlaw adunay pahigayon nga nasangpit usab nga rally nga karaban karong alas 9 sa buntag diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro magsukad sa may Philtown magkaraban sila. Now kaning grupo pagsupak kini sa anti-war no supak sila sa gubat ang ilang panawagan anti-war anti-US bases Bombo Radio Mindanao. Unya ang singgit nila karon is no to proxy war, no to EDCA, no to Typhoon missiles. So karong adlaw kini mahitabo Bombo Radio Mindanao diin usa sa mga bisita si Asian Century Strategic Studies and Local Organizers Herman Chu Laurel. Unya dayon naasap ang mga civic leaders o mga aktivista sila si Vida Pakturan o si Dadat Balaba. Naasap ang business leader o Christian counselor si Ma'am Tess Dael Padla. Naasap gikan sa laing sektor si Adoracion Takan sa Divine Mercy. Unya dayon duna dayon Zoom meeting Bombo Radio Mindanao. No, naaday Zoom dayon nga naa sila si si former spokesperson Attorney Harry Roque, naapod sila si Attorney Vic Rodriguez, naa sila si Peter Lavinia, naasab sila si Professor Ana Malindog Oy, o uban pang madinapit nga bisita alang sa nasangpit usab niini nga karaban og Congress Bombo Radio Mindanao tungod lagi kay nabalaka lagi ang nasangpit nga mga civic group diri sa amo sa dakbayan sa Cagayan de Oro nga mahimong battleground, mahimong proxy ang Cagayan de Oro tungod lagi kay naa diri gatukod gasugod nagtukod karon sa mga facility alang sa Enhanced Defense Cooperation Agreement ang among Lumbia Air Base Bombo Radio Mindanao. Wala ito madagong mga balita o karon ilabyog ta dito dapita sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Hiralde. Una lakat sa mga panahon diri karon hapsay kaayo nga among kamunangan walay mga timailhan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulana. Pagpabarog na sa kadang hugna sa mabalita nga among nahipo sa among dakbayan ingon man tibok Davao Region. Gumikan hisgutanang politika lakit nga usab no kaning gibulgar ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug Congressman Isidro Ungad nga aduna matud pay blanco ngadto sa kaning General Appropriations Bill nga gitubag kagahapon subli ni Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab. Ang nahimong pamahayag sa Department of Budget and Management kun DBM labot sa mga blanco nga bicameral report din ang basihan mao ang General Appropriations Bill. Now miuyon si Ungab sa nahimong tubag sa DBM labot sa maong hisgutanan. Apan wala ngini mauyuni ang pagtawag kanila ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kini humala nga unang mitingog ug miribat sa Executive Secretary Lucas Bersamin nga nagapakatag og fake news ang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug ang ikaduha miribat balik ngadto si PBBM nga sumala pa baka kundaw si FPRRD ingon man si Senate President Chis Escudero gihagit ang tanan nga nakakita daw kunog anomalya sa maong nga budget nga magduso na lamang og kaso ngadto sa korte nga sumala paligi daw nagapadangat, nagapaabot, nagapakatag daw sila og false information gumikan
Sumala pad ni Ungab nga sakto daw ang ilahang gipanggunitang mga dokumento. Giklaro sa ni Ungab nga ang BICAM report may produkto sumala pa sa ilang gipahigayong bicameral conference og dili ang GAA nga mo'y gihimong tubag sa DBM. Kay dugang paniini nga dili sumala pa sulayan sa DBM nga lahiun daw ang isyu sigon ni Ungab. Kay gumikan ang ilang gipangutana dili man daw about sa GAA apan mao ang BICAM report nga blanco nga mo'y resulta sa ilang gipahigayong conference. Kay kahinumdumang nga gipakita ni Ungab ang kulang-kulang kung blanco nga mga datos sa bicameral conference committee report sama na lamang ngadto sa part sa Agricultural and Fisheries Modernization Program nga iya sa DA dinang budget usab alang sa National Irrigation Administration kunia o Philippine Coconut Authority kung PCA puros blanco kung dili man blanco adunay budget adunay figure no kung pila ang amount apan pwede rag nga pulihan nasama sab sa nahimong example ni FPRRD nga mo daw nigsusama nga nakadawat ka og kaning cheque nga blanco nga depende ra daw sa taong nagkadawat nga dungagan no ang tinuod gyud nga budget nga klaro daw nga ginalimbong na usab ang katawhan. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag kanatong tanan o nalakat sa panahon diri karon sa among dakbayan napabilin nga mapanganuro ng among kawanangan pero kagabi dunay mga pag-ulan diri sa among dakbayan. Yun na niya basa-basa gyud ang among palibot Bombo Radio Philippines Mindanao area. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection nagahapong adlaw nagbalampuso ng ipahigayon nga solidarity walk against the violence of women and children sa usa ka tulunghaaning among dakbayan Sir Santos nga giapilan kini sa mga estudyante, mga magtutudlo, apil na po ang mga staff sa maong kalihukan nga giorganisa kini sa Golden State College na gipangunahan ni Dr. Sara og Warren Manilay. So darukan kini sa Piachon Boulevard nga among dakbayan, main branch sa maong tulunghaan og lahos ito sa Golden State College Lagaw Campus sa kung asa do nagipagiyon nga programa nga gitambungan pod sa pila ka mga opisyal sa syudad o sa among mga otoridad. Ingon pa ni Dr. Sara Manilay tumong sa Solidarity Walk mao ang paghatag og awareness sa tanan batok pagpangabuso sa kababainhan. So giangkon usab nga natandog daw ang iyang dughan ay kasing-kasing tungod daghan ang miapil aron pakita usab ang pagkundina sa paglugos ni atong usa ka 17 years old nga estudyante sa maong tulunghaan. Gani dili kalimod nga nalambigit dito ang usa ka tigpatuman sa balaod nga gipasakaan na pud karon og kasong lugos og administratibo Bombo Radio Philippines Mindanao area. Duwa pa ni Dr. Manilay nga gipasalid niya nga tabangan jud no andam kini motabang sa nahimong biktima o gikundina po niya ang giingon niya mga istorya nga kuno do nahimuon niya ariglo tali ni adtong mga agrabyado ingon niya nga why ariglo kaso gyud para ma-realize sa pipila ka tigpatuman sa balaod nga ang trabaho na protektahan ang katilingban dili kay maguna-una paghimo og pangabuso sa katawhan bilabi na sa mga kababayan. So mo gihimo karon isig pagsuporta lang pagprotekta lang po sa kababayan nga aning gihimo nga pagpanghilabot pag among sa usa ka 17 years old nga babaeng estudyante nga ang nanglugos ang usa ka tigpatuman sa balaod o pulis ning among dakbayan nga nakaroon sa PRO 12 Regional Police Holding and Accounting Unit Bombo Radio Mindanao. Muna ay kitulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection ipasa ta ikaapat sa Bombo Radio Bot 1 pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bombo Loy Aguilar sa Bombo Radio Johnson sa malagat praon diri sa Mundagbayas Butuan dakan bigawan hapon karabagaw rasa medyo bunagbugnaw o grabe kabaga ang gabon nga among nasinatian.
Detalye na sa ikaupat nga hugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. May bati karong kabalaka ang pipila ka mga negosyante dito dapita sa may siyudad sa Surigao, Surigao del Norte. Human nga mipatimaw ang grupo nga nagpailang tribo o nga gipangpadlakan ang mga establishmento, partikular sa may barangay Sabang. Kagahapon sa kadlawon, ipangunahan ang maong aktibidad sa grupo nga nagpailang Federal Tribal Government of the Philippines nga gipangunahan sa nagpailang dato nga si Dato Adlawan o nailang si Porgito Santisas kansa nabugos nga namatud pa sa yutang kabilin ang nasangpit nga mga balay pamatigayon, rason nga kinahanglan matud pa silang mangayo og gitawag nga land occupancy certificate kon LOC ngadto sa maong grupo. Ang maong lakang naghatag batud pagkabalaka sa nanagihan ining maong mga patigayon. Din ang usa ka tindahan ang hilabihan nga nasakit tungod sa pagpadlak sa ilang girintahan nga pwesto samtang sila anaa sa sulod. Samtang subay niini mismong ang hipi sa may Surigao City nga si Police Lieutenant Colonel Mariano Lucban og ang mayor dito mihangyo kang Dato Adlawan nga ihunong na ang ilang pagpadlak tungod kay nakahatag batud pa kinig kahadlok o ingon man tensyon ngadto sa publiko. Gihangyo sa IPI ang nagmagpailang Dato Adlawan nga dili kini padayon human ang ilang diskusyon diin barugan sa Dato nga dili matud pa sila sakop sa gobyerno. O gani ang mga pulis dili pwede matud pang mubadlong ngadto kanila. Og mihimo kini og rason nga inoon pwede lamang nga mo sister sa ila matud pang gihimo sa pagpadlak ngadto sa mga establishmento sa nasangpit nga lugar. Ora, Bombo Radio Mindanao ang ikaupat nga hugnas mga balita gikan diri dapita sa Bombo Radio Butuan this time. Atong ipalabiyo katong signals Bombo Radio Coronadal pinag-isab ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Lakas panyempos dakbayan sa Coronadal karobuntag. Medyo panura namong kawanangan o gabi na mga tulad dito pag-ulan eksperyensya na apag sporadically sa among area, dali sa among area sa Coronadal mga kabombo. Orog na sa ikalipahugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Palampuson nga nasakpan sa mga otoridad ang usa ka awol absent without official leave nga soldado o usa ka aktibo nga soldado human nga nasakpan sa ginhiwat entrapment operation sang otoridad sa bahin sang sitio Labo, Barangay Likam, Lang, Cotabato Province. Gipaunahan ang operasyon sang lead agency nga Mlang Police Station o kaupod ang Military Intelligence Branch sang 6th Infantry Division Philippine Army sa ginhiwat nga entrapment operation nga may resulta sa pagkarestar sang duha ka suspect o pagka-recover sa mga matagas ng kalibre sang pusil. Gikilala ang nadakpan nga suspect nga usa ka private first class PFC active member o usa ka awol nga IFP member nga taga-poblasyon Dato Paglas, Maguindanao. Na-recover sa otoridad ang usa ka unit sang Elesco 5.56 rifle, usa ka unit sang Stag Arms New Britain, usa ka unit sang Remington Arms nga martial number DL03822 o kon 8722, duha ka unit sang 5.56 magazine, 5 ka buhing bala og 200,000 pesos nga budel money nagigamit sa otoridad og ang sakyan sa mga suspect nga usa ka Toyota Innova bearing plate number ZCZ309. Kasamtangan ana sa kusodiya karon sa paginakop sa Mlang Police Station ang ebidensya nakuha ang mga pusil o ang narestar nga mga suspect og pasakaan sa nagakaagi nga kaso labi na nga mga pangatubang sila sa paglapas sa kaso Republic Act 10591 ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act og Comelec gun ban kay nag-gun ban na po ng Comelec unya bugat pa pod ang ilahang pagatubangon nga kaso bangod sa existing
nga gun ban diri sa Bilog, Pilipinas. Para naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinay kang Bombo Lawrence Hiralde. Bombo Radio Philippines Mindanao area, mao kana ato mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connections adlaw karon nga Sabado, Enero 25. Ato nakauban sa Bombo Radio Davao si Bombo Danica Baguio, sa Bombo Radio Jensen si Bombo Louie Aguilar, sa Bombo Radio Butuan si Bombo Benji Barasan, Bombo Radio Coronadal si Bombo Donald Pitugo, o gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro, ako si Bombo Lawrence Hiralde. Kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo!